Straight to the point. Unsa man kaseryoso si Marcos, ani mga panghitabo karon. Mahibaw na to na. Kining iyang independent commission nga iyang tukuron. Mahibaw na to day. Kana palandaan, mahibaw na to daan. Seryoso ba si ani? Nga sulbaron kining problema sa korupsyon sa flood control project o dili? Kay karon pala na niya statement, may gala yan naman gi-absolto hinuon ni si Juan Martin. Ipagawas ang ebidensya. Let Martin present his own evidence kung naaman sa iya. Gawasan na niyang statement. Ano may bawaan? Pero kini iyang pamahayag medyo lahi ni da. Akong tagag pagtagad ha. Para magklaro, asa man ang direksyon ginato ani. With all sincerity nga atong sulbaron, atong tan-awon unsa gining problema sa flood control or lahi ang target ani, lahi ang direksyon ani. Kay gahapon mahigala medyo ang direksyon sa House of Representatives mura gusto nila mahigala nga adto gyud mga kagalaan ilang itira sa Davao sa mga Duterte. Nya ang baha do man dito sa Davao di man di sa Manila sa Bulacan. Ni palagpod mahigala dito sa Pulong. Unya karon ato ni tagag pagtagada klarohon tanay unsa may direksyon. Now, kung ang mo lead sa Blue Ribbon Committee mga higalag si Risa Ontiveros pa makaingon ta medyo lahi sa agenda to. Pero si Lacson man may lead. Tagaan to benefits of the doubt. Katong si Risa may gala sobra po to iya Duterte sige gukuron ato niya. Dili maayo. Ang ako ani gukura kisay angay magukod during the time of Pinoy, during the time of Duterte, during the time of Marcos karon. Sige, ligsi kinsay angay ligsan. Dili kay mag pabor-pabor sad ba? Okay na ta, kita mo balita tas di HP mo tan-aw ta. Nagsugod man ka ni may gala. In fact, ang admission ni Diskaya may gala. Even during the time of Gloria Macapagal-Arroyo dito magsugod. Sige, ibalik ang investigation dito. Ligsan ang angay ligsan. Ang pait ana kung pili-pilion lang kung kinsay maligsan kisay dili. Straight to the point. Mo na klaro-klaro daron. Straight to the point. Ang atong balikan. Kay si BBM karon dunay pamahayag mga higala medyo kuan nga pamahayag ha. Niingon siya mga kaigsunan si BBM nga kini kuno mga officials in high positions are often subjected to name dropping with some people falsely claiming connections to them. Straight to the point. Kini kuno mahigalang mga officials nga nag-hold og tag-as nga mga posisyon kanunay kunong biktima mahigala sa name dropping mura gidalang ang pangan. Straight to the point. Na kana kung gidara ang pangan, okay. Ang katong wa gida o katong tinuod yun mura mahinuon ni nag-absilto na dayon day. In fact ang palas mga higala mihimog statement atong human pag Sultan Diskaya dekin. Medyo mo na akong pangutana, unsa ka seryoso si BBM ani? He has to prove mga higala nga seryoso siya nini. Because ang background ni BBM, prangka-prangkang pagka-istorya, ang iyang amahan si Marcos Sr. O maghisgot kag anti-corruption, dili to credible. So mo na akong ingon sa kong komentaryo pa, si BBM sa iyang bahin, muhimo sa iyang kaugalingon nga ngan ani. Muhimo sa iyang kaugalingon ngan. Ang pahayag ni Martin Raba mahigala sa statement niya nga kung kinsa may nagamit kuno sa iyang pangan, way permiso gikan niya, medyo iya kuno mahigalang gukuron. Klaro lang niya to. Para mga higala ba nga ang akong atong tuyo ani, imbestigara, way problema na. Kay mura magod ang line of questioning na sa House of Representatives. So naman gininuon mga higala safety man kayo si Martin o si Saldico. Na-mention nga ni Chis Escudero, na-mention nga ni Jinggoy, na-mention nga ni Jules Villanueva. Hala, dabu-dabuhag mayo. Ngano man mapil dabu-dabu si Martin o si Saldico. So medyo dunay kuan ha. Dabu-dabuhan na to tanan. Naunsa man ning kalakiha? Muna mga higala nga para maklaro, atong tan-aon, kung kinsay itudlo ni Marcos nga may mulid anang independent commission, may bawaan na to. Unsa siya kaseryoso. Kay si Marcos, maingon man siya nga, kanunay magun man name drop ni mga pangan in mga dagkong mga officials. Mura mag-absilto na dan, kay kining maong pamahayag, human si House Speaker Martin Romualdez, kanang iya nga na-mention
atol sa Senate investigation nga na-involve siya sa alleged flood control anomalies. Si Marcos Mahigala mura siya iyang butyag nga kinini ang murag nag-absilto ni Martin ining kalakiha, murag gi-absilto ni Marcos tanang mga tag-as ng opisyal nga nalambigit ini maong anomalya kung mauhuna. Straight to the point. Ayaw sa kung sa taga-seryoso ini maong investigasyon, grabe ko ni kining flood control Mahigala. Talawa, dili kinahanglan og kanang mabisaw sa pagpahimakak nimo nga mo nimo na kuwag ebidensya. Ang Ginoo mismo may nipada og uwan aron mahibaw-an nga ni baha. Og diha Mahigala mao na ebidensya nga nakita sa atong mga mata nga bisan unsa og tago, bisag moingon mo nga mo nimo na dili mataguan ang kamatuoran. Kanawa? Nagsalig man ko ni mga tawhana nga flood control to aras kasapaan kinsa may mungadto sa kasapaan. Dili kayo direkta nga makita ba? Tuwa gud sa mga sapa-sapa kay flood control gud. Nagtuo ka nga okay na. Ang mga riprap dito man magkadimao. Ako gani nagduda ko ngano man nga mga projects mas dako magbudget to aman gibutang sa Malabuyok.